Hala, hala dut. Gisi-gisi pa. Hala, doon lagumay dot. Kana datoy. Hala, kuan man ni unsa na? Suwasid no? Suwasid lang ko guys. Daghan kaayo. Nagkisi-kisi pa ang mga kuan no? Ang unsa na? Iyang mga simod ba? Hala. Hala. Wow. Kana oy. Puri biyak bernis sa baday tuod no? Ay pala bito lumi. Para mo turumit. Hala. Ana temu dasok kay lumi. Madasok niya ta dito dot ha? Hala, wow. Atrasi. Unsa man atrasi ang banti man nagayo wi. Sa man trasa ang banti man noon. Hala. Ingana po ng tamarong dot. Pero ang tamarong ingana gyapon uy. Dagan kayo jod. Dagan gid kay kuan man sila. Ala, ingana di ay. Gabok sir, gabok. Tumis. Ala, mapunta to nila ha. Ala. Ala guys. Bantay kay ma. Oh, bangga oh. Ala pang, bantay pang. Hapit ta maabot. Ala. Ala, daghan kay sila ko guys. Daghan kay sila ko guys. Naklaro na ko no. Ala. Wow, kayo sila ko ron guys. Daghan kayo. Hala, gaputi gud sa ilalom. Muban na tapos ko gingana pang, no? Lagi muban ta gingana ba? Daan ni dito sa daplin, no? Daghan kaayo. Unsa di timaylan anak mag-alak? Kita kung kuan oy. Samad gahapon. Ato sa papanginhas. Iyog. Ingon ana day na si buton. Sugisibot nila guys, ibalhin nila sa kuan pom. Karon pa ko nakakitag buhi anak pa nga isda. First time pa ko makakitag buhi nga isda nga suwasid. Ala. Ala daghan na oy. Ala guys, pagkadaghana. Mubangga makata nila ha? Nalay, ikaduha na nila nga kuan. Sibot. Ay, ikatulo na na. Agay, nalipong na ko, Ginoo. Hala. Adjust. Oh, sa atong kuan. Dito lagi dala atong isa ka pambot. Oh, reinforce. Dagan pa manggod kay oh. Labas kayong isda, guys. Dili gid ilalim anong dagat, Ginoo ko, nalipong nako. Tabi apo pre buyag. Nagbo ni tagbo. Ha, kwaon nila? Ah, dala sila pom. Nagdala sila og pom.
inig timingan ba na to nga kanang area pa bitaw sila no. Makita na to gusay kuan ba porma. Ikatulo na to kasibot nila. O ba? Abi na kung parehas sa kutob pa nga tagsa-tagsaon. Dili di ay. Ah, mura kag magpahubas. Ay, Jesus. Ikaupat. Ay, Jesus. Ay, Jesus. Wang, masangkot ato nila ba? Nadi lagi. Okay. Pang, musangko ba? Hala. Nagisi? Hala. Bang, bangga bang. Alam, gakisi-kisi pa jud pang buhi pa pang. Hala pun. Oh, Jesus. Hala, Jesus. Hala. Hala, guys. Agay. Salamat ha. Welcome to my vlog. So guys, sa kapanagbo nami. Nami pang kilaw. Nami kilawon. Thank you sa naghatag. Makakuha pa mo karon. Gapo, dinner lang, gapo.